Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya, miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlaw nga ipapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya nagtingala sa iyang tinudluan, kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya, may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug may singgit, "Unsay imong tuyo kanamo, Jesus ka Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios." Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom ug gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao. Unya may singgit ug kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kaibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, "Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman bagayod kaniya." Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling ni kaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kristo. Maayong hapon na tong tanan. Ang atong theme karon sa atong Senior Santo Niño, in Senior Santo Niño we are one. Amen? Ug sa atong ebanghelyo karon, ningon ang mga tao, unsa ba kini bag-ong pagtulunan? Ya kun siya musulti aduna may talagsaon nga gahom. Kita nahiusa diha sa authority ni Kristo sa iyang gahom, ug wa nay lain pa. Ug kining maong gahom nga nadawat nato nga niya dinhi karon, nadawat din nato panahon nga kita nabunyagan. Nabunyagan na ba mo tanan? Tinuod nakumpirmahan sad. What a power. Ug tungod diha na nakaambit kita sa talagsaong gahom nga gikan mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Pasensya na mo kay tan-aw ko kodigo. Ug mao ni akong i-share ninyo ang talagsaong gahom ni Kristo nga iyang gipaambit dili lang sa pari kundi natong tanan. Asa raman to? Wa man. Okay. Katug-katugon, katug ra mo. Biyaan ra mo na mo kahuman, no? Talagsaon ang gahom ni Kristo. O gani ang mga yawa ni tuo sa iyaha. Dili tungod kay nagamit siya glaing gahom, gikan mismo niya. Ug bingon siya sa Mateo chapter 28 verse 19, "Ang tanang gahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako." Sa San Juan 20:21 ningon si Jesus, "Maingon nga gipadala ako sa akong amahan, ako nagpadala usab kaninyo." So ang gahom ni Kristo, iya kining gisalig sa iyang
simbahan. Kinsa man ang simbahan? Kita. One time, ato miaging simana, taga Cebu, nandito sa among office. Yung anak, kalit lang o katumba, without reason, maglisod o ginhawa, mo palpitate ang iya kasing-kasing. 15 years old, bata nga, lalaki. O, gawas niya na, ang iyang singot, kinabugnawan, way hunong, ang tibuok niyang lawas, way hunong sa pagsingot o perting bugnawa. Walang gidala nila sa ospital. O pag-abot nila sa doktor, why findings ang mga doktor? Naguol na sila. Kinigastod na sila 20,000 pesos para lang sa medication sa iya anak. Naitabo niya may agi pang adlaw. Walang gidala kininila ngadto sa mga albularyo. Ug bingon ang mga albularyo nya gibinuangan sa mga engkanto. Ang imong anak mo nang maghabak ka niining kana ko sa oras kay 15 minutes sir bang wali no. Muna ingon sa paghabak kay mao ni proteksyon nakadawat sila habak ay laing albularyo ilang giadtuan kay wa may finding sa doktor o na sila kaduulan. Kaya istorya, nagpadayon gapon ang sakit sa mga bata. 15 years old. Nibisita sila sa office. Ikatikay sila dito sa kamatuuran. Para madawat sila sa grasya, sa sakramento. Yung gahom ni Kristo, anaaman sa sakramento. Wala ni Father Darwin. Naa sa sakramento. Because all priests are healers. All priests are liberators because of the sacrament, not because of them. Amen. Ito umanawa. Ito ulang ka parang madali ta. No? Pila istorya, among bata, i-process na to, i-interview, dili jud natural iyang sakit. Gitawag siya preternatural in origin. It is beyond natural. Manang gipakumpisal na to, tibok pamilya, ikatikais. Human, tigaan na to og diagnostic prayer. O pag-atubang na to, maigsuon ng 15 years old, naglisod maginhawa. Masay na ni sakit kasing-kasing. Father, normal ang iyang heartbeat. Normal siya, Father, wa siya sakit. Batod pas mga eksperto. No? Nagsugod na kong panguros. Nisinggit man na. Di lagi ni may sakit sa utok, Brad. Wa man. Normal man siya. Before sa diagnostic prayer, normal kaayo, very attentive, very responsive. Samtang nagpadayon ko sa prayer, the power of the church. I'm not using my own prayer. The power of the church emanating from Jesus Christ. Amen. In Senior Santo Niño, we are one. Kinahanglan siya ito i-promote, dili ang atong kamot. Kinsa ito i-promote? Dahil iduol na ko, Father, i-healing ragog ko. So, wa ko'y power. Si Father Darwin, why power? Ang power ni Father Darwin, kili-kili power ra jud. Ayaw magduol na ko niya, ha? Kay baho kay nag-ilog. Adto mo sa inyong pare. Jesus is present in the hands of all priests because only them can give you the power of Jesus in His sacraments. Amen. Nadaghang mga pare, powerful kayo. Not because of them, because of the sacrament. Amen. Pila istorya mga kisunan padayon ta sa mga batanon. Nawa naman siya sa kaugalingon ni singgit siya kay daghan kang yawa sud sa iyang lawas. Nga mao'y naghatag niyag sakit. Naibawaan lang nato dili
sa laing paagi kundi sa prayer sa simbahan. Amen. Grabe. Nagkadugay ko ani nga ministry na amaze ko sa gahom sa pari, sa gahom sa ato simbahan. Amen. So initabo, samtang nagsinggit siya, ang exorcist, ang mga pari, pwede ka kuman sa demonyo. In the name of Jesus of Nazareth. How many? Tell me your number. Dili cellphone number sa mga yawa. Tell me your number. Principio. You can command the unclean spirits to tell them their identity and their number. How many are you? Itubag ang mga yawa. We are 6. Ang iyang papa, nakita na ko ang mga mata, perting hadlo ka, ha? Pagmingkong padayon ko paghimog imperative command. Tell me your name. Og ang demonyo, mga demonyo nito ba? I am Satan. Tell me your entry points. Tell me your reason why you possess his body. Itubag si Satanas because of the demonic games. Tell me the demonic games. And the demon narrates Mobile Legend, Roblox, and goes hunting. Samtang nagpadayon ko sa prayer, ang mga demonyo na torture sa prayer of the church, not because of me, mong ko'y klaro, because of the prayer of the church. I am a sinner because of the prayer of the church. Wow! Amazing power is in the church. Ako, gihatag ka na ako, matud pa ni Jesus, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Og ako nagpadala kaninyo, apil mo, di kay ako ra. Kinsa nang nagpadala? Kita! Di pa'y mawa. Pa'y mawa. Kitang tanan. Unya, ang yawa, mingon siya, samtang nagpadayon ko sa exorcism prayer, mao ni verbatim ha, yung gisulti siyawa. Kaya naman tayo case officer nga mo lista sa mga gipang reveal sa demonyo. Now, naunsa naman mi, nga na mga yawa, naunsa naman mi, na-torture mi pag-ayo, tungod, kay kining bataa, sugod nga ni anhi dinhi, kay gisiris pa nato siya, sugod nga ni anhi dinhi, sige na siya ampo, kanus aday ma-torture ang mga yawa, kung sige na tao, ampo. Og mingon pa ang mga yawa, ayaw nagduol aning pariah, dong, ayaw nagbalik din eh. Kaya ang mga pag-ampo ngayang gilito, pertidyong sakita. Tabang. Darwin, please, tabangi mi, please. Hunungan ng imong pag-ampo. Grabe ang prayer sa simbahan, no? Kunya, ang demonyo kay nag-localize man sa iyang mata tungod sa video games, na demonic games. So akong gibutang akong stola sa iyang mga mata. Perte ng singgit. Sakit na amin nagpuyo sa iyang mata, Darwin. Maunang wana siya ito. Sige, video games. Astilang tikia. Bisag nagmisa, nagduwa gihapon. Og miingon siya, samtang padayon ang prayer, ningon ang mga demonyo, mubiya nami nining bata, ug mubalik nami sa mga demonic games, kay tuami didto nagpuyo. Lahi naman mong tinanawan ako, no? Bahala mo, no? Ug kaluoy sa Ginoo, among bata wa na magpalpitate,
normal na ang tanan niyang gibati karon. Not because of me, but because of Senior Santo Niño, because of His sacrament. Thanks be to God. All priests are healers. Not only Father Darwin. Nasabtan. Klaro ba na? Ug mauni, ang mga pinangga natong mga pastor, confident kayo maghingilig yawa. Tinoo dili. Wara ba jud sila'y authority? Kami pong mga pari na ay authority, wapoy confidence. Nabali naman ni. Ang mga way authority, confident kaayo. Ang mga way authority, ang nay authority, nangahadlo. Kung naay bunyag, naay mga pari. Kung doon naay kumpisal, naay pari. Kung doon naay kasal, nag-concelebrate ang mga pari. Kung doon ay mayawaan, asa ang mga pare. I hope the gospel today will empower not only the priests, but will empower all the faithful. Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Ug himua sila nga akong tinunan. Ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa niining gahom ni Kristo nga gitanyag ug gitugya natong tanan nga niadin ni karon by virtue of your baptism. Gamita na. Katapusan. Ilan lang kami minuto daw? Wala na kayo oras no? Wala na kayo oras no? Hangtod sunod higayon. Tungtong sa gapas na impas. Tungtong sa upos na hipos. Wala ko'y oras. Palihog manindog, apil ang nangato.